Sa wala pa siya diha sa kamot sa Ginoo. Kini si Joe usa ka tawag nato irresponsable, palahubog. Walay pagpakabana o paghigugma sa mga tao nga nakapalibot sa iya, including his family. Sa lakto na pagkastorya, usa ka tawo nga kanang walay hinungdan, walay pulos. Daot ang kinabuhi, daot ang testimony. Apan usa ka adlaw ni ana, siya nakaila sa Ginoo. Mituo, midawat og nahimong magtotoo. Gitawag sa Ginoo og siya misunod sa tawag sa Ginoo sa usa ka misyonhong buluhaton. Miuban siya sa usa ka mission, usa ka trabaho sa usa ka missionary. O sa iyang pagkuyog sa usa ka missionary o sa usa ka buluhaton, totally nag-change ang iyahang life. Human niya dawata tuuhi si Jesus Christ, ingon nga iyang Ginoo personal nga manluluwas sa iyang kinabuhi, totally nag-transform ang iyang kinabuhi. Dili na ang Jew nga kaniadto, kundi Jew na nga lahi. Nganuman, ang kaniadto nga Jew nga diin walay pagpakabana, walay hinungdan, palahubog, kining Jew nga nakaila sa Ginoo, siya dili na inana. Aduna na siya pagpakabana sa ubang mga tao. Gani diya sa ilang misyon hong mga buluhaton, mulimpyo siya sa CR. Mukuskos siya sa CR, sa bawol sa CR, nga diin ginagamit sa mga missionaries. Na ay mga tao nga walay katulugan, iyahang pakaunon, tagaag pagkaon. Mga tao nga walay kapasidad para mag-ilis sa ilang kaugalingon, kay mga masakiton o mga tigulang na, siya na ang muilis sa ilahan. Part sa iyang missionary nga buluhaton. Mga suka sa mga hubog, siya na'y muhipos, nga wala kay madungog, nga bagulbol sa iyaha. Totally nag-change sa iyahang life. Inay si Joe. Usa ka adlaw, usa ka gabi, may usa ka missionary. Ilahang head, nagwali sa usa ka bagang panon sa mga tao ni atong lugara, hindi asa sila nag-mission. May usa ka taong biduol, usa ka hubog. Nagsusapinday, ug nihilak niya sa tubangan samtang nagwalis ang usa ka missionary. Ug nagpray siya, Ginoo, naghilak siya, Ginoo, usab ako, Ginoo. Usab ako, pariha kay Joe. Pariha kay Joe, usab ako, Ginoo, pariha kay Joe. Giduol siya, kay nadungog siya sa missionary, tingnan siya. Siguro, Brad, usabon nimo imong pag-ampo. Ingna, nga Ginoo, usab ako, pariha kay Jesus Christ. Nitubag si Joe, mihangad siya, nga murag na-puzzle siya, murag naglibog siya, o bunaw na siya. Nitubag siya, mingon siya sa missionary nga preacher, ingon niya, kana ba si Jesus Christ, pariha ba na siyang Joe?